pangilan eh. Hi, good morning. Maayong adlaw sa tanan. Ug salamat gyapon Lord, daghang salamat sa grasya nga dawat tong adlaw. Mao dayron na adlaw nga tawhan. September 21. Happy birthday to me. Bitaw. Ika 56 na rong adlaw. Nanap ko siyang tubangan nagdawit. Sadyo ko lakaw. Nang sadyo ko si kaso, kay mo ato ko sang igagaw ato sa San Isidro. Kaya na yung pikalikan na tuugma. Mato ko, kay ipato ko ni balik, dito na magugikan ni aging adlaw. Nakadlaw ko dito, balik-balik. Muwalik na pagkukaroon. Salamat laman gyapon ko sa lamang mga gahom. Nakatungtong na ko 50 size na. Gurang. Bahala ko handa. Pasalamat naman ko sa Ginoo. Ngatagan pa ko laing kinabuhi. Saan taman nga. Grabing kapit as magpanahon karon. Bahala lagi. Kung nauso ng mga handa-handa, ang pasalamat lamang sa Ginoo. Pasalamat sa lamang mga gahom na nakaabot karon tuiga nakatungtong pag 50 size. Katong mga marites nga dito na mawasang nga dahan salamat bud ninyo kalian gyapon ko sa Ginoo nakasimpintay size lagi kurong adlaw. Nagkatang koron og sakdanan nga kasayroan kay nag-uwan alindahaw napag ko manistil mo sa dukaadyo kay dito lang ko gikan tiwasin na naman tong hang kuan to ang misyon. Ja, belated po sa nag-birthday das ning ngagi, birthday upaw Violet. Birthday po din sa Dias Domingo. Ja, sa tanan mga ning basa ning kuan sa hang pajag daghang salamat yung tanan di naman sa tagsan og pasalamat gyapon sa labang makagahom. Basin sunod adlaw, muli na pagkus kuan. Si nanay ron sila, sige Aliana, sige darug ingas Aliana naghaara ko. Magtulos Aliana sa puton ra matuwa ko. Kay tadtad ko dari, kuan ako dara ko Sabado. Diyan na ron Wibis. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat.
A few moments later. Asin lu, pwede mo play? Ibuwan nga rin asin lu. Nasulang ba? Ah? Sos, palo kasi daya nga napabanoy yan eh. Di ko di ako kasing ngapit mo apel. Di ako Pinari kanto di ka. napabanoy yan eh. Dali sugba. Kuya napabanoy ko rin. Di, sumpah. Anawag kang maur, wala na baga. Wala ko ah. Inat mo na, bro. Oo, karon kang iro ka kay hadut-haduton ka. A few moments later. Wala ka na po. Ay, Raji din! Salit na. Labas ngipon. Anak. 1, 2, 3, smile. Wag-wag. Anak. Gisin, labas ngipon ka. Anak. Tira-tira po si Kuan. Halong. Atas siya. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Polo. Unsa na balik ka? Aduh, itu mau hilang tahu. Awit sa buhol. Bayang lagi. Ikaw ka, mo nang awit sa buhol. Hindi na awit sa buloy. Ay, sila mo dapat be. Terisi na ko.
gipos. Ayun na pa sunda. Ang gipos na. Ate mo.